Ani di ang time mao ni siya pang katulong nga adlaw niya sa iyahang hilanat. Di gini siya katindog ani oy bisan pag unsaon ni namo og agak di gini siya katindog unya. Natingala mi nga gapula-pula ang iyahang tiyan. Unya murag way mga kusog iyahang tiil. Dili siya mukaon nga magalingkod. Pero mukaon siya ginagmay, labi na yung pujibar, nakakaon gini siya pujibar kay kabantay man siyang gakaon, may mura man siya ning pakita og gana mo to among ipatilaw niya kay mukaon man. Kani bitaw pong mahadlok na tangawa na mukaon ni atong alaga. Bisan pag dili nga ipakaon, ato na lang yung tagaan kay para lang yung makakaon, masudlan iyang tiyan. Kay aning time gibati pud ta ani ag kabalaka, uy kay simbakog maunsa ba. Malipay na lang jud mi nga mopakita siya interes nga mukaon. Bisag unsay among buhaton gud para lang gug masudlan iyang tiyan mga basta dili na kanunon og baboy ang amo ipanghatag niya kay og tagaan pug page dili pud siya ganahan. Naglibog mi og unsa di angay namong buhaton ani nga makakaon siya unya wala gid mi alamag og unsay paras baboy nga mga tambal. Di ang among gibuhat kontak mi sa mga tawo nga katong hustler sa mga baboy. Gitan-aw na ako sa Facebook o kinsay mga tawo nga akong nailhan nga na nagbuhig mga baboy, sila po'y ako ang GPM para makatudlo sila sa kuha og unsaon. Ug labaw pod sa tanan katong mga na nag-comment pod nga mga followers nako ug non-followers nga na nag-comment sa akong mga video nga diha nagsakit na si Inky, gina-apply pod namo diri sa pag-atiman ni Inky. Kay kami ginoon dili gid mi anad kaay baboy ug unsaon gini sila kung mga sakit ng inaaning mga kasiyas baboy. Mauna nga karon makaingon jud kog lisura day nga maglumalumatag buhi bitaw og hayop unya. Dili bitaw murag di kaya sa ato abang mga lihok. Kay angay jud ay ngani kung magbuhi ta kanang murag swito na gyud ta. Kay kung moabot sa panahon nga magkasakit-sakit ready ta nga mo atiman sa atong baboy nga dili ta magkahadlok maunsa kay natural man gyud maka sinati man gyud tag panahon nga magsakit sila.